Ikaduhang dapit nga ibutang sa Ginoo sa panahon nga ang iyang tawhanon og lawas nun buhi pa, ibutang gayud siya diha sa mga kaigsuonan nga nakabaton usab og kaluwasan pinaagi sa pagtuo nga gibuhat ni Ginoong Kristo. So naa siya'y kapilusipan matud pa sa pulong sa Ginoo diha sa Hebrehanon kapitulo 10 bersikulo 24 niingon siya magdinasigay kita sa papakita sa gugma o sa pagbuhat sa maayo, dili na to undangon ang batasan sa panagtigom sama sa gibuhat sa uban. Magdinasigay hinuon kita labi na kay nasayod kamo nga hapit na moabot ang adlaw sa pagbalik sa Ginoo. So importante gyud og kung ikaw nakabaton og kaluwasan o nakaangkon sa kaluwasan, ibutang gyud ka sa Ginoo sa dapit sa mga kaigsuonan nga niluwas na or nakabaton og kaluwasan diha sa pagtuo nila sa gibuhat ni Ginoong Kristo. Ilain ang usa ka tawo nga nakabaton og kaluwasan sa Ginoo gikan sa mga makasala diha sa ikaduhang Korinto kapitulo 6 bersikulo 14. Nya dili na siya magpakasala diha sa unang Juan kapitulo 3 bersikulo 9 ngadto sa 10. Magkinabuhi na subay sa pagbuot og kabubuton sa Ginoo diha sa Roma kapitulo 12 bersikulo 2. Magkinabuhi na ingon nga luwas ug naanay kausaban og kabag-uhan diha sa ikaduhang Korinto kapitulo 5 bersikulo 17. Magbalaan diha sa una-una sa mga pulong ug sa mga binuhatan diha sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 15 ngadto 16. Pananglit ingon nga tawhanon pa naa pagyoy panahon nga masipyat, no, makasugid ta, no, ang tawo nga naa sa kaluwasan makasugid siya sa Ginoo sa iyang mga sala ug ang Dios nagpasalig ug nagsaad nga siya makatarunganon nga mopasaylo kanato sa tanan natong pagkadaotan. Hope nga nasabtan bro og daghan kayong salamat. God bless.